Sa ingon ini nga panahon, ug ingon ini nga higayon, nga mao karon ang panahon nga atong handumon ang mga pagpasakit ug pagkamatay ni Hesukristo sa krus. Tungod sa pagtubos sa atong mga kasalanan, ibabaw ning kalibutan. Ang RMN, Radio Mindanao Network, mutahod na sab ning kalibutanong pagbangutan nga mao ang Semana Santa. Ania ang sugilanon nga nag-uluhan. Dad-a ako sa imong paraiso. Ang bukid ko, ang mga kalasaman, maoy dapit akong dangpanan. Tunog og tangot-ngot, Mga igsuon ko sa pagtuo, kumusta ka mo? Nga nasabtan ning gituyo sa pagdalit nga sugilanon nga sa pamasin, nga kapanaminan kini sa uban, nga dili pa wahi ang tanan, ug aduna pa'y kahayag nga moabot kanimo. Ato na yung sugdan ang atong sugilanon, ug didto kini nakabasi sa dakong bukid sa Mindanao. Ania ang atong sugilanon. Dad-a ako sa imong paraiso. Maghimay ka, Maria. Napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos mana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo mo kami mga makasasala, karon o sa oras sa mga kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Maayong usab sa sinugdanan ko sa... Pitring! Ay, kinsa mo ha? Kinsa mo nakasuod din sa mong payag ha? Bang. Usay, kikisabat ko! Tanong! Unsa ka na? Usara mong tuyo kaninyong duha. Di ba may nahalinan mo og kahayupan og mga utanon sa inyong dapit? Muna, muna! Uy, Dudong! Huwag di may magdugay din eh. Iso na mo na mo. Ayaw taong maluhod mo! Taon may naginota. Mga tiguang na taon me. Ito niya kung kakitiguan ka ni ka. Dali ayaw tuyo kaninyo mga manong-manang! Busay ihatag ang tanong halin ninyo na mo. Ihatog na! Sir. Ako nang gideposito sa bangko, sir. Buang ka! Ayaw pamagak! Iloko, Pitring! Pitring! Ayaw taong niyo pa sakit ang umaga! Ay, may nabugyo ninyo! Kung magmamagahi mo sa among tuyo kaninyo! Busa, hatag na karon dayon! Hatag na! Ayaw, taon may naginuta ninyo. Okay, nangin taon me. Oy! May anak di ay mo ha! Rinante, ayaw pag-order. Ayaw Dati pag-order. pagkamudagan! Dagan do! Ano na kamo kung unsa na mo pagpatay ang imong mga ginikanan! Patay na! Ginoo! Ayaw po. Ginoo! Ayaw ka ba lang kang manang! Ikaw ang among isunod! Rinante. Anak. Dagan. Dagan, anak. Dagan! Ayaw pa na ko nila! Sige, anak! Isunod pagpusil ang anak ining duha katiguang! Mamatay ni matanon. Silon ko ni. Silon ko ni di. Sila na yun! Dagan, dong. Dagan. Dagan. Huwag ko kay ko! Da! Patay noon mong mga tiguang nga mo! Pagdali mo! Dali ba? Kwaunta ang tanang kwarta ning duha katiguang! Gani mo na ni. O magpalayo ta din eh! Dali! Pagdali mo! Asa mo ko ini pa dong? Asa ko ini sangko sa kong pagtinagan? Nakita ko ang tanang panghitabo. Sila si Nanay Narsing ug Tatay Pitreng. Gipatay sila sa mga tulisan. Ug ako, ipangita na ko nila. Asa mo ko ini pa dong? Asa mo ko mudaol? Kinsa ako kanangpan. Huwag kang mabalik ko sa amo. Mas papatay na ko sa mga tulisan. Asa mo ko yun eh. Sa layo pa ko, nabati kong ilang pagrosaryo. Pero gito
Gitulis patay sila. Ay, ito man, Diyos ko! Anong gitukutan naman nga mahitabo ko to? Doon sa bukog ang akong kasilag, di mo, Diyos ko! Kikan ka noon! Dili na kumuhilapan ni mo! Dili na! Kapoy ko. Layo na kay kong nabtan. Bukit na kay kinay. Ano yun akong pahoy din sa punuan sa kahoy. Diyos. Nay Narsing. Tay Pitring. Pasino ako niyo, Tay. Nay. Nagibiyaan ko ka mo. Kasi bakit dili na ninyo magkakuman, Nay? Nagkinusaran lang ko. Asam ko'y nipayon. Kinsay akong kadangpan. Dong, magmata na. Buntang na, Dong. Ay, no. Sige. Gusto. Nagkatugmadi ko din sa ilang punuan sa kahoy. Nga nung nabot ka din batanon, ha? Nga no? May nahitabo sa kong mga ginikanan, Manoy. Kay nga no? Kung sa'yo nitabo sa imong mga ginikanan, Gitulis. Ipatay nga akong mga ginikanan, Manoy. Kung kinsa man ka, mahimo bang masayran imong pangan, ha? Ako, si Renante. Ako di ay si Commander Dalugdog. O kining imong naabtan, mao ang kuta na mong mga rebelde. Ug niya ka sa mong kampo, Dong Rirante. Sorry. Ni ako mahiabot ining inyong kuta, Commander. O, Dong Rirante. O, tuod. Unyan ito may istorya og balik. Kaano na. Nahibaw kong gigutom ka na. Naisabaw sa manok. O, kanon. Ano, sige. Kaano na. Gusto. Kagabi ipamanay ko wa makakaon tungod sa nahitabo. O sa kong pagdinagan nga. Uy, ito mo. Oo, Commander. Mukaon ko kay gigutom niyo ko. Salamat kayo. Karon Rinante, kay nahuman na makakaon. Karon, mag-istorya tagbalik. Unsa man gyud ay ang nahitabo, Dong Rinante. Paminaw, Commander. Kaya suyan ko ikaw sa nahitabo. Unsa? Mao din nahitabo nimo, Dong Rinante. Gitulis mo o gipamatay ang imong mga ginikanan? O, Commander. Mga salbahe sila. Manguwa sila kaluoy. O kunwa pa ko makadagan o makapalayo. Pati lusap ko nila. Mao ba? Abi ni mo dong, doon ay usa ka dakong grupo sa mga tulisan nga naglihok din sa tutapit. O gipaluyuhan ka na sila sa usa ka official sa army. Usa ka kernel. Mao midaghan ang tulis o patay ning atong kabukiran. Mao ba? Mao ba dahi, Commander? Unsay plano nimo, Dong Rinante, ha?
Gusto kong mubahos, Commander. Ipanimbahos kong mamatayan sa mga ginikanan, Commander Dalugdog. Kami ang tinuod nga rebelde. Mubarog sa kamatuoran ug husto. Patas o way dapigan. Mulaban sa mga linupigan. Dili sama sa uban nga nagpaka-rebelde-rebelde lang. Gumikan kay gigamit nila sa dinautan ng ilang kausa. Ug nakita ko sa imong mga mata ang nagkayo nga kalagot, kasuko ug kapungot. Busa tabangan ko ikaw aron makabawas ka sa gidangatan sa mga mahal ni mos kinabuhi. Salamat, Commander. O sige. Apan muagi ka pa og hataas ka proseso tong relante. Unsay ka na, Commander Dalugdog. Kinahanglan magbansay-bansay ka una. Aron hanas ka na og andam ka sa bisan unsang mga panghitabo nga mahitabo. Sige, Commander. Kanus ako magsugod sa pagbansay-bansay. Karon dayon. Adto ta dito sa training ground nining bukid. Kompleto ito sa kimanan. Commander. Andam na ko. Tara. Dong Rinante, dali rang bidagan ang mga panahon. O tanan nalatasan gyud nimo. Nalabang nimo ang tanang pagsuway o malisad ka training. Salamat kayo, Commander. Sa pautukay o sa pisikal, pasado ka. Sa kumbat, hanas ka na. Gipabilib nimo. Usman ko. Salamat kay Commander Dalugdog. Utang ko kanimo, kining tanan, Commander. Karon, unsa may plano nimo, Dong Rinante? Pangitaon ko na. Ang duha ka mga armadong mitulis. Ingon man sa ilang mga lookout. Gamit patay sa akong mga ginikanan, Commander. O sige, Dong Rinante. Ikaw mag-iigo. O paubanan ko ikaw sa pipila sa akong mga sakop. O pag-amping unya, ka, Rinante. Di ara ang mga armado na nagtulis o nagpatay sa akong mga ginikanan. Malipayon kay silang nag-inom. Inom pa to kayo takot. Nagpahin sa akong pagpatis. Ay, kita na tatay mo. Tatay, hanggang mo. Mauna niya ang panahon. Mga kauban, dali! Ato ng duulon ka ng mga tawhana. Dali ka mo! Karnante. Sige, tagay ba mo? Dagan gani nga tong ilim no? Og labaw sa tanan, dagan sa kaing sumsuman. Sige, sky's the limit eh. Sky's the limit. Kumusta? Oy. Ulisan! Ibaga. Karon, na natumban mo. Karon, magbayad mo sa pagpatay ninyo sa akong mga ginikanan. Mga kauban, ang gasolina! Usahan mo ninyo! Usahan mo ninyo! Usahan nyo ka ng gasolina! Usahan! Mga kauban, bubuin nyo sila sa gasolina. Ingon man kining maong dapit. Karinante! Dali mo! Ayaw! Ayaw! Baluhin ka na mo! Baluhin ka na mo! Silaban ko kini. Nagkutan ka! Niuli ko ang takang kayo. Magbayad ka mo sa pagpatay ninyo sa akong mga ginikanan. Dali na mo mga kauban. Magpalayo na kita din eh.
Kumusta ang iyong lakaw, Karinante? Commander Dalugdog, nilampos mi. Among gidaubang buhi ang mga taong nagpatay sa akong mga ginikanan. Apan, wa pa nimo mapatay ang ilang labaw nga usa ka kernel. Ug kinahanglang mapatay mo sila, Karinante. Unsaon ko sa pagpatay, Commander? Ugma, kinahanglang ambusan ninyo ang mga opisyal. Murugsong mo ugma, ug muadto ka mo sa lungsod. May nadawat kitang info sa agianan sa mga opisyal. Oo, Commander. Paninguhaon yun na mo. Nga mapatay ko ng maong opisyal. Nga maut og kurap. Busa. Angay lang siyang mawa ng maong kalibutan. O sige, pahuway na. Mapulang kagabihion, Karinante. Mapulang kagabion, Commander Dalugdog. Buntag na. Mangandam na ko para sa mong misyon. Andam ka na ba alang sa inyong bulahaton karong adlaw? Oo, Commander. Andam na. O sige, Karinante. Ako ipanghinaot ang inyong kalampusan sa inyong misyon karong adlaw. Oo, Commander. Adto na mi. Aron kamiun niya ang makauna dito sa agianan sa maong target. Ang inyong kalampusan sa itong kausa. O kalampusan sa katauhan ng dapita, Karinante. Mapulang yuta ka rinyo. Mapulang yuta, Commander Dalugdog. Di ano ta, sa mong dapit. Ug awaaw kay kini. Kaniday, naharang na ba ang dakong kahoy sa daan? O, Karinante. Ako na nabutang ang harang na kahoy sa tunga sa daan, Karinante. Maayo. Dito mo sa atbang. Aron sa ingon. Dunganan nato sila sa pag-atake niya. Sige, pwesto na mo. Dali na ka mo. Oh, niya na isakiran. Nga nagpadung. Ubo na ilain. Ang kernel na kana uban sa iyang mga sakop. Sinyasan ko si Kadaray. Ug ingon man si Kapungpong. Nga niya na ang among target. Ganindot, di panahon na. Nagkusok kayo nga itong sideline. Yamaw ang pagpanuli sa proteksyon, bani. Ugang sapi ba? Alang sa itong mga bisyo. Di ba mga badi? Oo, Ganil. Ay mo kabala ka. Mabusog tayo ning napita. Tungkol kay niya din ang dagang sapi. O ang mga kahayupan sa mga tao din eh. Uy, Hoy, anong nihunong ka sa rito? Ganil. Doon ay kahoy nga gipabagsdan. Sige! Naugan ninyo! Huwag ipanaplin ka ng kahoy nga nakababag sa daan! Oo, Ganil. Mga naong may. Among yawi nga ganang nagbabagsadan. Dali mo, mga kauman! Uy! Granada! Gambusa ta! Gambusa! Animal! Bangag sa ilong! Open fire! Dili ta magpadaog nila! Animal! Huwag ko ang buto mo! Ay! Nagganapit na patay sa ilang panig. Ug sa paminaw ko, murag nahurot na mo sila. Sinyasan ko sila. Nagbayad na sila mo'y kinabuhi. Ihunong ang pagpabuto! Ihunong! Mga kauman, kuha unta ang ilang mga armas. Ingon man ang mga bala. O magpalayo na kita dili. Magdali kita mga kauman! Kanante, gipatawag ka ni Commander. Pagtuon ka niya. Kaya nga naman ka, kadaday.
Importante nga ang tuyo nimo. Kumusta na siya? Nakalamay ng iyang sakit sa commander. Oras na lang iyang paabuton. Unsa? Karinante. Miabot yun panahon na kinaran akong mupahuay. Karinante. Commander Dalugdog. Ibati kong nagpangamay na nako akong kamatayon. Commander, kung sa'y gusto mong mahitabo, manduhi ko palihog. Among nasabutan ug nauyunan sa mga mapulang mga manggugubat nga ikaw na mo puli sa kong napit isip commander nila. Oh, pero Commander, ganun ako man. Bag-o pa ko sa grupo. Taas kag kinaadman, Nante. Nagkukubong salig di mo. Usugod karon pagkatawgon ka na o Commander Renante. Unsa? Commander Renante? Mauna ka na ilang itawag ka na ako. Oh, Commander Renante. O isaan ako nga dawaton mo ang maong tahas. Isaan na ako palihog. Mao ka na tapusan kong pangayoon ka nimo. Sa dili pa kong taliwan ining kalibutana. Pero, Commander Dalugdog, Sige na. Sige na, Commander Renante. Isaan na ako palihog. Commander, dako kong utang kabubuton ni mo. Mong, tawaton ko ang imong taas. Salamat. Salamat kayo, Commander Renante. Karon, malinaw na kong mutaliwan. Commander! Commander Dalugdog! Commander! Asa man ninyo Ato ba ang among commander? Gipakuha mo niya. Sila na ba kini? Kaday day. O, Commander Nante. Sila ang mga pastor, mga kadagkuan ug mga preacher sa ilang mga relihiyon. Ug sila ang mga pari ning atong dapit. O ba ni Monsenyor? Sila ang padayong nagtudlo sa pulong sa Dios dinhi sa atong dapit. Ikaw day si Commander Renante? Nakadugong binimo. Ikaw ang milutos na mo. Nga igor mo nung ta kaming nagsabuag sa puong sa Diyos. Nangatod sa maayong balita, gikan sa balaang Biblia. Dili na ko gustong makakita ninyo dinhi sa maong dapit. Sa among dapit. Balik ka mo sa inyong gigikanan. Ug ayaw na mo pagtunog pa ning dapita. Ayaw nagpatuwa o bakak ang katawan. Apan, ang puong sa Diyos, matuod. Balaan ang Biblia. Pala! Palayo sa may pagbalik dinhi sa among dapit. Pero dayon! Pasalua kami mga kaparian. Nga dili mo tuman si mong mando, Commander Nante. Gumikan kay, wa kami makitang sayop ug sa pagsabog sa puong sa Diyos. Gamisa! Dan, mainyo ang kamatayon. Andam na mong dawaton. Sangahan sa buhing Diyos. Di ay! Commander! Napatay ni mo silang tanan. Kutob sa magsabuag sa pung sa Diyos ning atong dapit. Mamatay! Commander Nante!
Congratulations, Major Cesar Coffin. Major ka na yun. Salamat kayo, General Holmes, sir. Cesar, Dad. Nagabot-abot na ang mga bisita ug nangita sila nimo. Sige, mami. Pasudla sila. O atiman na kay niya ba ko ituyo kang General. Kadalilinggid kayo. Okay, sige, Daddy. Adoon ko sila. Ug hoy, dili mo palabi ha. Drink moderately lang. Okay, mami. Your wish is my command. Sige, biyaan ko na kamo, General Homie, sir. Excuse me. O sige, padayon lang. Karon, Cesar. Padayon ta. Karon kay Major naman yun ka. Doon na din ko'y mission nga ihatag nimo. Unsa ka na, General Holmes, sir. Iasahin ko ikaw sa bukirang bahin ni Mindanao. Partikularmente sa Mulig. Muli? Adunay dako ug aktibo kaayo kini nga pundok sa mga rebelde nga naglihok ining maong bukid sa Mulig. Doon ay mga aktibong mga rebuilding na naglihok dito. O Major Cesar Coffin, ug mao kanay imong misyon, ang pagbuntog sa maong mga rebelde nga naglihok anang maong bukid sa Mulig. General Holmes. Ay, salamat. Nahuman ra gyud ang dako kayong celebration sa imong pagka-promote, Dad. O, mami. Og usa ka sa akong inspirasyon. Kamu ni Dudong GR. Kamong akong pamilya nga akong inspirasyon. Ingon man ang atong Diyos nga mo'y lagbing gamhanan sa tanan. Wa ko'y mahimo kung wa siya. I love you, mami. I love you too, Daddy. Basta naara ko sa imong giliran. Maminaw ko, luwas ko. Tuwad niya para na ako. Ikaw ang akong bulletproof. So, si mami ba pag-aulog-ulog ka ng yun? Oh, ano ka? Nangupaman ko ka? Adto ko idestino sa layong probinsya ng atong syudad, mami. Unsa? Asa naman po nadapita, ha? Sa bukid sa Mulig. Unsa? Pero, Dad, dagan man kay mga rebelde dito. O kuyaw kaayo ang maong dapit. Wala ko'y mahimo, mami. Mao ka na mando sa mong labaw. Kabahin ka na sa mong serbisyo. Pero Dad, nadlo kung doon ay daw tamay tabo ni mo dito. Mami, salig na nako. Og labaw sa tanan. Salig sa Diyos nga labaw makagahom. Na sige, di magyuga ka mapungan. Dad, ani, please. Rosaryuhan ka na o Biblia? Oh, Dad. Rosaryohan o Biblia kini. Dad, akini. Ayaw kalimot sa mata gabi eh. Basaha kini Biblia ug magrosaryo ka sa dayong katuog nimo. O, mami. Tungod kay wa kita'y laing kasalikan ug masangpit sa tanang higayon. Si Jesus ang manluluwas ug manunubos na tong katawan. Siya ang Mesiyas. Kadaday, Ngano, Komandero Nante? panganda mo. Ingnan nga itong mga kaubanan. Kay ngano, Komander? Atong sulngon ang usa sa mga kampus nga sundao ning atong dapit. Kanus na to na buhaton, Komandero Nante? Karon mismo, mintras ngit-ngit pa, paimusla na to ang kangit-ngit. Aron dili na mamatikdan. Matuman, Komandero Nante. Mapulang yuta kanimo, Komander. Mapulang yuta usab kanimo, ka daday. Ni ano tas mong dapit. Panganda mo! Pagbuhat mo sa komando! Matuman, Komandero Nante. Pwede! Mga dipildi! Sugda! Oh, teka man tayo sila! Mga kaman! Mauna na yung panahon! Tira mga kaman! Sige, mga kauban! Tira ka mo! Panhigan ta sila! Sige pa, mga kauban! Tira pa! Tira!
Wala na tayo sa kauras. Kung 30 minutos ang namang pagsinukliay sa mga bala sa akong mga kauban, patok sa mga militar. Apan, niasdang gihapon ang mga militar. Ubay-ubay nang nangamatay sa mga militar. O, sudaw ka na! Masingar! Di kakabot sa mong panulungan! Naigo ko siya. Anam namang mahurot, mga pasistang maot o kurap, o hangol o sabi o bande. Kamu ang klase sa mga sundao na dili patarong. Ang ilang ka ninyo! Mga kauban, inanay nang nangatras ang mga military. Ihulong na ninyo ang pagpabuto! Kadaray! Ihulong na! Mga kauban, ihunong ang pagpabuto. Dagyan ang mga patay sa mga military. O aduna sa mga samdan kanila. Sa ato usab nga mga kaubanan, Commander Renante, duha usab ang patay ug upat ang samaran. Sige! Dataan niyo ka ng mga kauban atong nangamatay na! Aron malubong ta sila. O ikahatag ang katapusan tang respeto. O nga mga samaran! Alalayin ninyo, mga kauban! Commander, may mga buhi pang mga sundao nga nadakpan. Litison ba namo ang patyon, Commander Renante? Ayaw! Dakpa lang sila og bilanggo. Sila ang gitawag og prisoners of war. POW. Dili ta mga dawtang kriminal. Dili ta sama kanila. May prinsipyo tang gibarugan. Kita ang matuod nga rebelde. Lihok na ka mo! Kuhaan ninyo ang mga armas ug mga bala. Ang tanan nga mabusnon pa. Ug mamiya na dahin ta dinhi. Lihok na! O, Commander Renante, matuman. Mapulang yuta, mga kauban! Mapulang yuta, Commander Renante. Ginoo ko, unsak ning akong nabasahan sa pamantalaan. Gisuong sa mga rebelde ang kampo sa mga sundao sa Malik. Nga gipanguluhan ni Commander Renante. Ang aktibong naglihok sa mga dapit. Dad, nangyari mong ipatimpla na akong kape? Oh, higo pa una ni samtang init pa. Kadayo lang, mami, ha? Tugbagon sa kuning nanawag. Major Cesar Coffin speaking. Oh, yes, General. Good morning. Unsa? Inyo na kong pabiyahiun sa Mulik? Muresyum na ko sa kong assignment? Oh, yes. Copy, General. Sige, salamat. Ang inyo tong labaw ang nanawag? Oh, mami. Si General Holmes ka to. Kinahanglan makalargan ako sa Mulik. Asap. Mando niya nga dakbon si Commander Renante. Og uhagon ang mga rebelde sa mga dapit. Daddy, naibaw kong dili na gid ka mapugngan pa. Muhatod ko nimo. Muhatod ko nimo sa kampo ninyo. Aron nga magauban pa ta. Una ka mo biyahe sa Mulik. Okay, mami. Sige, kung maungin mo gusto. Pero si JR, Ibilin ko lang siya ni Yaya, sa iyang Yaya. O siya nalay bahala kang GR. sige. Kay muhapit unat ta sa simbahan. Mag-ampo ta sa kalampusan sa komisyon. Si Mami biya, uy. Siya pagudang nangunay o drive. Nga unta, mahimo raman nga ako ra mo drive. Sige na lang ko, Dad. Dili ko gusto mahago ka. Gusto na ko nga relax ka inig-abot nimo sa inyong kampo. Pero mahimo raman gud. O ako na lang ang muda sa auto. Total, ibilin raman na puskam. Himo alas akong driver karon, Dad, aron dili ka mahago. Mo biyahe na baya mo inig-abot nimo dito. Ni anak ko sa mong kampo. Mo report ako uban sa akong platon.
ug ni General Holmes. Magdali ko. Major Cesar Coffin, good luck sa inyong assigned area sa imong mission. Pagamping mo o manghinaot mi. Nga mapuhag ninyo ang grupo ni Commander Rinante. Nga dili kay mo patay lang kanatong mga sundao, kundi mo patay sa mga nagsabwag sa pung sa Diyos. Get Commander Rinante Asakar, dead or alive. Yes, General, sir. Og alang sa inyong kasayuran, may patong lang ang uon ni Commander Rinante. Napo kamilyon. Mao ba, General? Men, let's move! Sir! Godspeed, Major Cesar Coffin. Diyos ko, giyahi kami ning misyon nga gisangon ka na mo. Naiba ko dili isayon. Malisod kini. Busa uban ni kami sa among mga lakaw. Ayaw mi pasagdi, Ginoo. Protektahi kami tungod kay ang among kusog. Imong kusog, Diyos ko. Ayaw intawon kami pasagdi. Nabangi kami, Diyos ko. Kining tanan, akong gisalig sa pangalan ni Jesus. Ang bugtong manuluwas o manunubos sa tanan. Amen. O amen. Manados pagampo, sir. Oh, Captain Mulet. Ako rin pahinungod sa atong misyon karon. Bitaw, Major Cesar Coffin. Di kinilalim ni atong misyon karon. Sa amara nakitbugno kas kinabuhi o kamatayon ani Sir Major. Tinuod na, Captain Pablo Mulet. Gani, kining atong kinabuhi. Ang usa na to. Ang usa ka tiil na to naglatay na padung sa sementeryo. Tungod kay wa matamahibaw sa dagan sa itong kinabuhi isip sundaw. Bitaw, Sir. Ini kinabuhi sa atong pagkasundaw, Sir. Masulti ay nila ni. Kung nanatas panggubatan, kung makalatas ka nga buhi, aw swerte ka. O kung mamatay ka, aw imalas ka. Mao gina, Captain Mulet. Andam tang ibuhis ang atong kinabuhi. Alang sa itong nasod. Okay, kadaray. Dinilang tamagatan. Anhin na to sila panhigi din eh. O, Commander. Maayo ni din kay awa og kurbada pagyod. Labing Mayo, nagkitain ako na din eh. Aron makapangandam pa ta. O, Commander Rinante. Makita na to ang musakan ining dapita. Apan ang mutungas dinhi, dili basta-basta makakita na to. Oh, kadaray. Sige, pwesto mo. Aron inigabot nila. Banhigan day na to sila. Matuman, Commander. Mga kauban, dali na mo. Lihok dayon sa atong mga pesto. Pagdali! Karon mo mga pasista sa gobyerno. Bantay mo na mo. Mga sundawang maotog-kurap. Nawa mo'y hinungdan. Busa mga matay mo ning kabukiran! Upat ka oras naming dagdagan. Adung sa bukit sumlik. Pero dili ko suhito dali. Layo pa siguro ni. Gusto. Ngutan ako sa kong mga kauban. Captain Mulet. Sir. Unsa man? Layo pa ba ta? Niya natin silungsod sa Batulusa, Major. Iniglik ko na to diya sa pasubida, Major. Musubida patag sa kauras ug tunga. Una ta mo abot sa bukid sa Mulik. Mao ba? O, Major. Ilayo pa gyud. Yes, Major. Nakasugo na tag subida pa doon sa bukid sa Mulik. Magradyo ko sa mga kaubanan nga nag-una o nagsunod ka nato. Sila si Lieutenant Ranald Amancio o Corporal Sin Pantaleon. Ingon man ni Colonel Lorelin Vilundo o Second Lieutenant Rico Viente o First Lieutenant Dodong Barbosa. Uy! Usa karon! Di manigan na, Major! Ginoo ko! Men! Suko ka mo! Open fire! Open fire! Sige, mga pulang mga gubat!
Patayin mo sa pagbaling sa mga masista! Patayin! Commander Renante! Tanawa! Nagkabuang mga sundao sa atong galit na pag-atake nila! O kadanay! Patyo na ang mga trupa sa gobyerno! Sa gobyernong maut! Kurap! O gagog sa gahom! Mamatay sila din sa atong kabukiran! Kapten Mulan! Unsay status? Major, delikado tang mapindaw tani, Major. Dako ko sila pindaha. Mayo lang pagkapisto, Major. Radyo! Magradyo ko sa atong kampo. Aron, mapadaldan tayo nilang helicopter diri. Oh, sir, imposible og naigo imong radyo handset. Naigo ang radyo hansit nga kuda. Unsa ako pagradyo sa magbase ani? Nagong kakili. Sumibuhato na to ni, Major. Commander Renante! Dihadog yun ang mga sundao! Wa sila'y daganan! O kadanay! Ceasefire! Ceasefire! Ihunong mga pulang manggugubat! Commander? Nga nung imong gibahunong? Daganin nga matay nila. Igo ko lang silang leksyonon. Aron makabatkon sila. Nga dili nila masayon-sayon ug bawi kining dapita. Ato kining maong bukid. Ug way makailog ini. Bisan pa ang mga maot ug trupa sa gobyerno. Pero Commander Renante, kita ang nakapabor. Wa na sila mahimo na to. Sige na, mamiya na kita. Dini dapita, kadaray. Pero Commander, Ako pagyapon na masunod. Isip, Commander. Busa, mamiya na kita dini. Tara, mga kauban! Kapten Mulet, Yes, Major Cesar, sir. pila tanan ang casualties. 5 ang patay, sir. Ug dunay 15 ang naangol, Major. Si kinsa ang mga nangamatay, ha? Si Private First Class Aligado. Si First Lieutenant Vildondo. Si Second Lieutenant Lawan. Si Private Panya. Ug si Corporal Taradel. Oh my God. Tawag ang radyoman na si Batalyon. Mutawag ko sa base, aron makuha sa helicopter ni mga patay. Ug ang mga samdan, madapatan silang first aid. Kung minor lang ang ilang injury. Ug ang gatong grabe ug nahiaguman, idungan na to pagpakuha sa helicopter. Aron mada sila sa ospital. Yes, Major Cesar Coffin. Commander Renante, ayo ka. Magbayad kag mahal ning nahitabo sa kung mga kaubang sudaw. Kuhaon kagud ikaw, buhi o patay. Commander Nante, nga nung naghinukto ka dinhi, ugwa ka pa mukaon, may problema ba? Nahinumdum lang ko sa akong mga ginikanan, kadaday. Commander, Ako lang nahinumduman ang mga malipayong adlaw sa nagkauban pamidi ni ibabaw sa kalibutan. Nagdipuno ko nila sa ilang pagbangga, pagdisiplina, o pagmahal. mao ba Commander Nante? O kadaday, o gani, bisan sa mong kalisod. Pilit ko lang ipag-eskwela. O gani, gusto silang magpare ko. Nagkahumantuod ko, pariuno na ko. Apan sa pag-uli ko sa amo, aron sorpresahon unta na ko sila si Nanay Narsing o Tatay Petring. Ako na mahinuin na sorpresa. Kaya nga naman di ay Commander. Gituli sila. Gituli silang nanay tatay atol sa ilang pagrosaryo. Og nasaksihan yun ako kung giunsa sila sa pagpatay sa akong atubangan. Unya, Commander, human mapatay ang imong waging kanan. Unsay sunod nga nahitabo? Ako na unta ang sunod nilang patyon. Apan ikadagan ko. Wa ko'y tumong sa kong pagdinagan. Og sawa lang nako damha. Naabot ko din eh. Commander Renante,
Okay pa mo diha? Kaya pa, Major. Maayo nun. Kaya ato ta mamahuay sa unahan. Ato ta magpalabay sa kagabi. Oh! Kung sa karon! Sir, dili na pita, sir. May mga litad, sir. Men! On my lead and command! Subay mo sa akong giagyan! Yes, sir! May nabatir kong mga buto, kadaray, og tingali. Ang mga sundao na kanang nakatunog sa kipang tanumtang litag. O, Commander Renante. Busa di pag yun sila makasayon-sayon og paak ning atong kampo, Commander. O kadaray, tinuod ka na. Mag-agi una sila og daghang pagsuway. Una sila magkaabot ning atong naimutangan. Gusto ka, Commander? Wa tay angayang kabalakan. Busa, sige na. Pahuway una. Kami na'y bahala din, Magpahibaw lang unya mi kon may magsingabot nga mga kaaway. Huwag kaso kadaray. Ayaw ko ninyo kabalaki. Sige na, sa inyong mga pwesto. Sige na mo. O, Commander. Tabiun ani mo. Otsaban, nakuha na ba ninyo ang ipangtanom nga explosive dining dapita? Okay na, Major. Secure na ning area. Ubay-ubay na ang nakuha. Men, mamahuay na ta dining dapita. Private Alcoseba, o ikaw, Corporal Rabaya, o ba ni Captain Malaran, o Sergeant Kumpok. Private Kuyag, watch the perimeter. Gabi na. Ug dili rin ako makontak pa si Cesar sa iyang cellphone. Kumusta naman ka sila dito sa bukid karon? Tingali. Way signal sa ilang himutangan karon. Pero dili matukib sa puong ang akong gibating kakulpa. Diyos ko, ayaw silang pasati. O paniintahon sila sa ilang misyon karon, Ginoo. Ilabi na si Cesar. Ginoo, ubanis siya, Diyos ko. Mapulang kabuntagon ka mo, Commander. Mapulang kabuntagon sab kanimo, kadaday. Unsay plano nimo karon, Commander Renante? Manglakaw ta, kadaday. Asa man ta? Balikon ta ang mga sundao. Ganaang mamahuay dinhi sa tiilan ning bukid. Matuman, Commander. Buot na nilang sulngon. Busa ihatag na nila ang ilang gipangita. Andamang inyong kaugalingon, mga mapulang manggugubat. Men, Sir, buntag na. Karon, mupadayon na kita aron sa pagkuha kang Commander Renante. yes, Major. Andam na mi. Awaiting your order, sir. Men, we move forward. Mutungas na kita ng bukida. Move! Yes, Major! Major, padayon tang misubay din sa kamaisan. Nainumdum lagos na itabo sa SAF 4042 sa Mamatsapan. Layo mapagita sa kota sa mga herbili. Base sa info nga girelay ka na ko. 2 clicks away. Mo ba, Major? Usa sa kong gigabalakan, kay dili kita suhito dining dapita. Sila ang mas nahibaw sa tiri. Oh, unsa karon? Sa pagkaram, imailhan nga haduol na kita silang kuta. Men, move! Yes! Yes, Major! Move! Commander, unsa man? Layo pa batasan nimo tangan sa mga kaaway? Wap kita info gikan sa itong tipanid. Maong dili na ito makarkulo ang insaktong naimutangan nila. Maong igmata ka na ang inyong mga mata. Mga mapulang manggugubat.
Padayon kita sa pagsubay ni Sapa. Matod sa info, mao kini ang subayon aron makaabot kita sa kuta sa mga rebelde. Man! Take over! Mga rebelde ka nang gikatagpo na to, Major! Tago mo sa dakong mga bato sa Sapa! Man! Open fire! Komandante, misukol ang mga military. Namatyan na itong mga kaubanan. Patas kini kawaya. Kaya nagsamanta nila. Ngani atas sa taliwas pa. Diyan mo! Padayon mo sa inyong papalig nila! Komandante, ayaw na magbiya! Komander! Huwag na siya mamatay na ako. Nipadayon ka siya sa pagbiya. Mga kauban! Tira! Tira, mga kauban! Asam ka si Commander Renante. Kinahanglang makuha ko siya. Patay man o buhi. Kaaway ka na sa akong doon. Napatay ko siya. Ang ilang armas. Mga Philippine government issued gini. Sama-sama armas. Patas gining away. Tungod kay mga high-power guns. Ang ilang mga armas. Susama-sama armas. Tinuod gid nga may dunot usab ng mga opisyalis sa among hanay sa militar. Gumikan kay tablara og gipatay mi sa among kaugalingong armas. Yan ka ng kutob, sino? Mamatay ka yun kung musukol ka. Gitiunan ko niya sa iyang armas. Naunan ko niya. Ayaw yun magpakitag daw tang lihok. Ang tili ka mahayad sa yuta, gawa na'y kinabuhi. Yuda, ikaw ba si Commander Renante? Ha? Ikaw ba? O, sunaw. Bihag ka na namo. Dali! Tapan ka ko! Dali! Nahilom na ang buto-buto. Ubay-ubay sa akong mga kaubang sudaw ang namatay. Asa ka si Major Cesar Coven? Diha lang mo, Kotob! Wa na mo'y daganan pa! Amo na mong napalibutan! Men! Wala kita yung mahimo! Mga padi, ipaubos ang iyong mga armas! Huwag mo surrender! Dali na! Commander Renante. Yes, Commander! Unsaon na to ka ng mga bihag? Prisoners of war sila. O kung masayran sa mga kadaguan o sa mga sundao, malisang sila sa kahadlok na to. Tungod kay kita ang tinuod ng mga sundao o manalaban sa mga kabus o mga dinaog-daog. Gipamulong mo, Commander. Pagkanaa sila ninyo, kadaday. Sama sa itong pagkaon. Tao usab sila. Pero naglahi lang ang dalan nga mong subay. Mapulang kagabiyon, kadaday. Mapulang kagabion, Commander Renante. Kinuo ko. Napaminawan ako sa radyo. Doon ay breaking news. 5 ka mga sundao ang ipangdagit sa mga rebelde. Ug nalagip sa gidagit ang akong bana nga si Cesar. Makisulti ko ni General Holmes. Magdali ko. Unsa? Maluoy taon mo, General. Luwasay taon ninyo akong bana, sir. Ug ang iyang mga kauban gikan sa mga rebelde, General. Mayong gabi, Major Cesar Coven. Mayong gabi, Commander Renante. Kumusta ka na, Major? Okay lang, Commander. Pero mahimo bang mangutana? Nganong di man mo musurrender, Commander Renante? Naibaw ba mo nga dili sa tanang panahon makahimo ka mo sa pagtago sa balaod? Wala may mahimo pa, Major. Tungod kay sa ingon inilang nga paagi,
Nahatagan ko og gustisya ang kamatayon sa akong mga ginikanan. Unsa? Gipatay sa mga salbahis ug way kaluoy nga akong mga ginikanan. Atol sa ilang pagrosaryo. Diyos ko. Ayaw sa pitay ka ng mga Diyos. Tungod kay wa sa'y hinungdan. Inutil siyang dako. Ayaw ingna ni Ana ang Diyos, Commander Renante. Way ayaw ka ng mga Diyos, Major. Tungod kay wa siya makapanalipod sa akong mga ginikanan. Naunta, nagkampo, manuta sila. Alam niya. Apad gisa ka sa mga tulisan ng amang payag at gabi una. Patay sila. Kitulis pa yun. Wa siya ayaw. Wa siya hinungdan. Inutil siya. Baliho, Commander. Ayaw pa na mas tamasi ang atong Diyos kay siya ang makagagahom sa tanan. Diyos ko, pasaylua si Commander kay wa siya masayod sa igipamong. Wa ko'y labot kung unsa siya. Basta kay wa siya ayaw. Wa siya hinungdan. Wa ka masayod sa imong gipanulti, Commander. Alang sa imong kasayuran, namatay ang Diyos. Si Jesucristo sa krus, tungod na tong iyang mga katawan, nga naglunang sa pagpakasa, sa iyang pagtubos sa atong kasalanan. Mahal ta niya, Commander Renante! Ayoko sa mangyara, Major! Gumikan kay alang sa imong kasayuran. Pari na unta ko karon kung wa pa mahitabong pagpatay sa akong ginikanan. Mismo sa akong atubangan. Usa ako ka seminarista. Commander Renante. Mao ka na ilabing tinood. Sayop ang akong gituon. Sayop! O kikasilagan ko ang Diyos! Kikasilagan ko! Gabi na, Commander. Napupos na ang atong oras, Major. Biyaan ko na ikaw. Kadiyot na, Commander. Ngano? Palihog. Hangyok lang. Ayaw patya ang imong pagtuo sa Diyos. Siya ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Mayong gabi, Major. Siya ang Mesiyas, Commander. Siya ang atong manluluwas. Atuwa na siya. Pariunong na unta diay si Commander Renante. Kinsa ka magyud, Commander. Wa ko pagid matugkad ug mailhi ang law nga misteryo sa imong pagkatao. Major. Kapten, nagbata pa day ka. Nabati ko inyong gipanagsultihan. Patay na ang iyang pagtuo sa Diyos. Pero Major, unsa magay kapalaran nga nagpaabot na to din eh. Ambot lang, Kapten. Ambot lang. Wa pa ko masayod. Apan lig-on ang akong pagtuo. Nabisan pa man sa nahitabo ka na to. Nahibaw ko dili na pasagdan sa Diyos. Isalig ta niya ang tanan, Kapten. Way imposible sa Diyos. Kay siya ang labaw makagagahom sa tanan. Ihangad og iampo nato nga maluwas na taning atong kahimtang karon. Apan kung dili man, then, ang iyang pagbuot may nutunan. Major Cesar Coffin, sir. Kanindot sa huyoy ug humot sa kamantagon. Oh, uy! May migunit sa akong abaga. Oh, kahayag nimo. Dili ko maklaro ang imong itsura. Kinsa ka? Renante, nganong gilutos mo nga akong katawan? Kinsa ka magyot? Tuwag ako. Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Jesucristo? Ikaw magyot ka na? Dili. Nganong niya ka ning kabukiran? Patay ka na! Patay ka na! Balay ka na ko, Renante.
balik sa sabakan sa Diyos. Ikaw gyud ka na. Diyos ko. Ikaw gyud ka na. Commander, unsay niyo? Gidamgo ko ang Mesiyas. Kinsa? Si Jesu Kristo. Unsa? Men! Ready na ang plano nga pag-rescue nila ni Major Cesar Capin ug sa iyang mga kaubanan. Again, I repeat, First Lieutenant Rivera will lead the Alpha Team. Second Lieutenant Cagars will lead the Bravo Team. Captain Amancio will lead the Charlie Team. Captain Celebrado will lead the Delta Team. Is that clear? Very credible and reliable ang atong info. This is General Holmes loudly speaking in command. Rescue all the POW or prisoner of war at all costs. Commander. Niyan ang mga sundao nga mga prisoners of war. Nanong dami ninyo din sa sapa. Mao na ba kini ang among katapusan? Anhin na ba ninyo kami isalvage? Subayan niyo kining sapa paingon sa busay. Angtod nga moabot kamo sa patag. Ug luwas na kamo og gawas nun. Buhayan na to sila. Commander Renante. Ngano kini? Tinuod ba nga imong Commander Renante? Isip, Commander, ini nga tong kausa. Huwag mo supak sa komando. Sige na. Magkapalayo na kamo mga sundao. Og ayaw na kamo pagbalik pa rin eh. Commander, sayop kini imong gibuhat. Nasayod ko. O garon. Aldam na kumanaog uban kanila sa patag. Ihatag ko kanimo ang posisyon. Ya akong giuptan kada day. Ikaw na garon. Ang commander sa tong kausa. Unsa? Oh, gisong kita sa mga sundao! Commander Renante! Commander! Naigo ka ang gatagag ni Sapa! Commander! O yung pagkaigo sa akong dukahan ng kalawasan. Men! Magpalayo na rin! Sumay sa Sapa! Niya na atong tropa! Dando na si Commander Renante! Kadagan sa itong tropa! Oh, may Air Force pa! Sige pa! Huktok ka mga rebuilding terorista! Sige pa! Open fire! Iyo pa ng mga buto-buto. Dagan nga nangamatay nga mga rebelde, Major. Pero ang uban, nakadagan. Ug ang uban, misurrender. Napuhag yun ang mga rebelde, Major. Nabati mo, Commander Renante. Ana sa kanamo, di pabura ang sitwasyon. Congratulations, Major. Mao na kini ang among katapusan. O ang akong kamatayon. Ayaw pagsulti og ingon anak, Commander. Mabuhi ka pa. Tumong sa kong kasing-kasing og kalawasan ang akong mga igo. Busa, andam ko rin nawaton na nga akong kamatayon. Pero nganong imo kaming gibuhian, Commander? Nganong imo uta kaming hatagan sa mga kagawasan? Unsay nakapausab si mong hunaon? Ang buwing Diyos.
Unsa? Ang bugtong Diyos, iya kong ginuaw sa akong damgo. Andam na unta kong musurrender sa balaod. Salamat, Major. Imong ipabuka ang nagpakabuta kong mga mata. Adios. Ayaw pabiyong, Commander. Mabuhi ka ba? Mabuhi ka ba? Commander! Diyos ko, sa imong mga kamot, itugyan ko ang tanan. Dada ako sa imong paraiso. Commander Renante! Commander! Unsa kining napita? Maayo kayo nahibata ka na. Milagro ang nahitabo nimo. Wa maigo ang imong mga vital organs. Ug ang bala nga miigo tumunggod sa imong kasing-kasing. 1 inch lang. Ug maigo na unta ang imong heart. Unsa? Karon nga gibuhi ka pa sa Dios, Commander Renante. Unsay plano mo? Alaganan ko ang Diyos sa tibuok kong lawas, sa tibuok kong kasing-kasing, ug sa tibuok kong kinabuhi. Mga igsoon paminaw. Juan Kapitulo 14, versikulo 6. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Way makaadto sa amahan, kung dili mo agi ka nako. Ayaw na ko tawagag Commander Renante. Tungod kay ako na karon si igsuong Renante. Ang inyong igsuon sa pagtuo ni Jesucristo. Isaías, Kapitulo 41, versikulo 10. Ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Liguna ug tabangan ko ikaw. Panalipdan ug luwason. Mao kini ang pulong sa Dios. Dagon ikaw, Jesucristo! Dagon ikaw! Hukmin ninyo ako, kaninyo kapuhitan ako. Mga igsoon, mahimong naglunang kakaron sa pagpakasala og hibawi nga walay perfecto natong katawhan dining kalibutana. Apan si Jesucristo andam sa pagtubos sa atong mga sala ug andam sa pagpasaylo nga puno sa gugma ug kaluoy. Dini mga higala natapos kining atong sugilanon nga gituyo nato sa pagpaom ning Semana Santa.
sugilanon nga naguluhan. Dad-a ako sa imong paraiso. Ania ang mga artista nga mo'y